Oy, mga hapon, mga buntag, mas asa ka diri sa kalibutan, ako lipay na kayo. Kaya mubalik ko vlog siguro, gamay siguro. So karong adlaw natay plano nga mag-solo ko, mag-cross country ko. Diri na ako i-upload sa mga interesado nga sa pagpailoto. Makita nimo dito sa akong video niya. Kay mag-shoot man ko dito sa GoPro. So karon nangandam na ko. Ako diri sa balay, ako sa banyo, hugas kong ngipon, kabalo ko daghan kong bugas. Pero mo drive na ko ron pa adto sa airport. Unya magsolo ta, mag cross country ta. So kita na tayo ni Gabo sa airport. Unta lapag ko nimo kay ako love jud ka, ha? Sige, I love you. Kita ra taon. So mao na ni kita ka abot ko sa airport. Nagbinutan ko nga anak ron kay nanglimpyo ko sa sakyanan sa akong mama. Kay nagpahirman man ko niya sa sakyanan. Teka, sa kanan sa kupapa to asluyo, naghulat ra ko siya kay gikan man siya trabaho. Wala pa man ang eroplano so inig plano ani naglanding niya. Puli mi. Iago, mulupad ko. Adto ko Inverness. 20 minutes away unsa ba. So first solo cross country na ko ni kung gwapong weather tanan-tanan may mamali unta simba ko. So sige. Story siguro tao niya kung mas kingasa ko siguro. I love you. Muna ni. Kaabot na akong papa. So ako ay set up ang GoPro na akong logbook. Ang student pass license na adre. So mag-pre-check ko tanan-tanan. Siguro ko mag-video maayo. Pero kita ra siguro tapuhon. Kung asa ko maabot. Ha? Sige. I love you. Check. We're gonna hot start today because I just gonna
side note lang ni sa vlog, napa ko sa nakos balay sa kumama ron. Pero side note lang ni, wala na nako gi-appeal ang return flight gikan sa isa ka airport pabalik sa among home airport kay dugay na siguro kayo mahuman ang vlog. Kabalo ko makapuyan mong tanaw. So one way lang ang unsa from home airport padulong sa destination nga airport nga gi-appeal lang ko sa video ha. So sige. Continue gyapon ta sa atong video ha. Oh, so mao na ni kalandi ni tagbalik diri sa Pilot Country kita ka kung papa na miya na ni uli na sa balay. So ko ni parking ning eroplano, muli ko, inom siguro ko kape, mukaon siguro ko corn beef. Kaya congrats sa inyo ha. Kay nakasabay na mo sa ako ang first primero cross country or gamay nga cross country sa ako ang career. Mura jug tinuod oy. Pero itong last first solo na to sa traffic pattern karon kay first solo nga take off sa isa ka airport, mo landing sa isa ka airport. So kapo kayo, akong bugas, daghan kayo. Nya, mao na mo pushback siguro ko, muli na siguro ko. Unta kapalo ka kung naglab sa mo ha. Ako lab jud ta ka ha. Ay jud na kalimte. Sige. I love you.